Hello guys, balik na po ta. Maghimo taron. Oh, hot cake, init nga cake. Ang mga ingredients mao ni. Custard, tulo ka kutsara. Baking powder, isa ka kutsara. Gamay ra hayag daghan na. Asukal, usa ka ing ani. Ug usa ka ing ani nga sama ni harina. Ang buhato nato karon mag-mix ta. Mao na ni siya. Mix. Antod ma-mix siya, imo siyang panon. Moabot siya og 5 minutes. 5 minutes o hanto, dili 5 ka minuto o ka minuto para makuha ng yahang kuan, para makuha ng yahang baking powder. Mahalo tayo. Ugari ta sa cooking portion. Nata dire. Nagluto na ta. Ano na ni siya? Oh, nindot kayo tanahon. Butang mo niya guys, agmayon lang o butang. Dili daghanon. Na siya ang init nga cake. Init nga cake. Hot cake making. Ewa man tayo panihapon, mo natin panihapon. Kinang layas ang atong mga amo ng layas. Ang atong kaon mo na ni. Kay mahimo, kay mao naman ni gusto ng mga hagwa. Kay mahims. Okay, muna na siya, nabali na. Nabali na siya. Mo na hot cake guys. Kinahanglan sad siya. Init sa siya nimo ibutang para mahinay-hinay siya og luto. Unya, katong mga ingredients, kinahanglan puto siya og kuan, good proper nga measurement. Kani siya, mauna ni siya, kauna ni ikaw man ni ron. Kumana ni guys. Pagbutang nga ni, ani, hinay lang. Okay. Nala siya. Check up po na ito. Luto na ba? Kung luto na, atong kanon. Luto guys. Pag yun naluto guys. Uga-uga na sa gamay. Ato na siyang balihon. Hinig-bali, hinay-hinay. Pak! Hinidiri, dugay-dugay pa di maluto. Mao na yato ang gihimo. Siguro yung gas. Guys, kurot na. Buksan tayo ng gas ito. Ito sa isa. Ulit pa dali. Hinay ka diha. Ito makalutong dali. Baltin ta.
na, oh. Baliho na to. Inga na pagbali, guys, ha? Oh, yan na. Oh, pa. Diri po, guys, baliho na to na to, oh. Mao na siyang pagluto hot cake, ha? Mga guys, ingana ang pagluto hot cake. Kung magbaligya mo gati kay ngani kabag-a, kay wa tay ginansya sa Pilipinas mo negosyo. Pagga ni siya kay panihapon rin ako. Laas na ni. Wa na, mana. Luto na, guys. Kamay na lang kulang. Kanidugan na luto. Agoy, kaino na. Ikahuman, mga ako na ta. May hinayon pagbalit pa. Nga na ganoon, guys, kay sigig turab, magsigi og magdaghan kay dasa agawa sa Malaysia, resulta sig ubo-ubo. Sipon. Luto na ang atong cake. Ang atong init nga cake. Mao ni siyang panihapon nato karon. Salamat sa pagtanaw. Palihog kung subscribe, like, and share. And don't forget the notification bell. Press S. Cebuanong Kalog at your service. Thank you. Woo. Bye.